Sausa ka awit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa kaawit. Igon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sito. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng palad. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa da sayang kaagi karon? No kini usa ka lalaki nga taga Gihol nga Negros Oriental. Ang ato man tatampo nagdasangan nga Sito. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Gladys. Sito, May chance ka ko. kuan siyat. Pwede hatagan ko ni mo panahon sa pag-una-una? Okay, Gladys. Magpaabot na ko nimo kung kano sa kamaluoy nako. Nanguyab di ka ni Gladys, Besito? Ubay, pero wapa ko niya sugta. Ah, mau ba? Wala pa pagkawas paglaong bay. Sugto na lagi ka na. Maayo ang tabay. Glads, kumusta na to kung giingon nimo? Kuan siyat. Papagiri ka maluoy nako. Naluoy naman ko ni mo siyat. Sa ato ba? Imo na kong gisugot. O siyat, ako na kang gisugot. Salamat, Gladys. Gladys, Siyat. Unsa man yung magibuhat? masag dila ko. Uya, bitaw ta. Siyat. Pagtsuroy! May nahita po rin ninyo, Gladys? Ulagi bay? Huwag yan mapugniyo eh. Nahitabo yun. Mayo, hinawan nga. Nakuha din mo siya, bay. Aron, di na... Noon sa ka? Anong goal man ka ng naong nimo? Siyat, mabdus ko. Tinuod ka? Wala naman ko nigla. Mauto nga, nag-pregnancy test ko. O positive ko. May hinuon. Kay mahimo dali kong amahan. Nalipay ka. Natural. O niya, o sa may plano ni mo. Pagtipon na lang ta. Dili dito magpakasal. Magpakasal ta eh. Pero unya na akong makatigom na ko. Sa pagkakaroon, magtipon na sa ta. Sige, Sid. Day? Naon sa ka, day? Sakit na kayo nga kutiyan, dong. Basig mga anak ka na, day. Murag mga anak naggitingali ko, dong. Uy. Sakit na magiging ako. Iyan, uy. Dali, day. Dali natin kang ospital. Recorded by X Thunder Gaming. Matawag na kita pamilya, day. Kay may anak naman ta. Ayaw ba ako pasakit ni dong, ha? Anong pasakitan man tika? Basige mo niyo kung biyaan ba? Di na mahitabo, day. Kay love kay ta ka. Salamat, dong. Noon sa manis Gladys, nga nagsige magkatawa. Nga nagatubang siyang cellphone. Nagpinag-o man siya. Pwede ka makaluto, day? Wa lagi dong, uy. Kay nabisi mang kukod. Ano sa may mong nabisihan? Ay, nagalingaw ra kog tan-aw sa mga video. O nag-atimansad ko sa atong anak. Maunang wa ko makaluto.
Bantayin ang imong asawa ha, Sito. Nga naman, ma. Na maghihigayon nga gibilin diri nako ang inyong anak. Kinasi gilakaw. Ang sama sa iyang gilakaw, ma. Ambot lang, wa ko mahibaw. Basta panidiin lang na. Kay maraglain naghihok si Gladys na. Dito ra manggug ko sa kong amiga, good. Nagkahimo ka sa pagbilin sa atong anak. Kanya adto ka si amiga. Naunsa man taong ka? Kadiyot ra manggug ko. Ug usa pa, dili man na lang tao ang gibinlan ako sa tong anak. Imo man ang inahan. Bisa na. Ayun na ni Kusba, ha? Huwag ko makayon sa imong gibuhat. Ma, yaman lagi ka sa amo. Oh, nganong naman ni Mus Dudong, ma? Ayun saon, gibilin man ni Gladys dito sa amo ang bata. Unya hapon naman lang, mapagit siya bubalik. Mong nianhin na lang ko sa inyo. Asan mo sa kanipaingon ng babayana? Ay, nitambong ako birthday, uy. Naunsa man taong ka, eh? Di naman na maong imong gibuhat. Ug sa may gusto nimo? Magsigil akong mukmok din sa ato. Gladys, minyo ng taon ka. Dili pa ta minyo kay wa pa ta makasal. Maong free pa ko karon. Free pa ko kun unsay akong buhaton kay dili pa ko nimo asawa. Unsa? Maong iko pagbuti kun unsay gusto na akong buhaton. Gladys! Unsay maligog dagat yun? Mukuyo ko sa akong mga amiga nga mga ligo og dagat. Ano si Dudong? Wa man kay trabaho. Ikaw na libantay di Dodong. Dili naman na ati manunun gud kay mukhaon naman na. Unsa? Ay, dili naman ni ba yung gibuhat ni Gladys? Magsige naman lang hinuon na siya glaag-laag nga babae man unta na siya. Nagkulo sa bitaw ko na iyang gibuhat, ma. Disiplinahan na si Gladys o Sito. Kaya wala gid ko makauyon ng iyang gibuhat ha. O kung dili ka makagwanta ning akong gibuhat, magbuwag ta. Gladys. Ngano gud intawong mag-antos man ta uy. Nga dili man ta magkasinabot. Hipuson ako akong mga gamit kay mo pauli ko sa amo. Gladys. Naunsa na gud intaw ng inyong pagpuyo o Sito. Hindi kin may makasinabot, ma. Kay dili man siya magpasulti. O diyaw sa may plano ni Moron. Ikaw lang na atiman ni Dudong, ma. Kay dili man ko magkatrabaho kung niagod ang bata. Ay, na sige, ako dali bahala ning apo ko. Apasa o niya tos Gladys ha. Ami aron mo balik siya sa inyo. Kay isod sab kayo kapag dako ang inyong anak o niya uway inahan. O, ma. Ako niya tuatuon sa ila. Wa naman din si Gladys. Ha? Ayun man din siya, ma. Nilarga naman sa Manila dong. Mag-unsa man ko na siya sa Manila. Ay, nagsabot man kuno mo nga manarbaho sa Manila. Di na tinuod, ma, eh. Unsay dili tinuod. Naglalis sa man, may. Kung bibiyaan na siya sa amo, kay mo pa uli sa dini. Na, wa na ko'y labot anang inyong away, oy. Basta kay wa na siya dinhi. Tuwa na sa Manila. Kung mawa ka nga, kibiyaan na di ko ni Gladys. Gladys, ganun mo malikibuhat ako. Minsan ang takbo. Kung magdahom nga makahimo balay sa pagbiyan nako si Gladys ug sa among anak. Sakit kayo ang hitabo nako. Pero sa gihapon milaom ko. Nga usa niya nag-adlaw, mubalik si Gladys nako. Dili na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na may higalang kaagi ni Sito nga taga
gihol nga Negros Oriental. Uban sa awit ngayon kapagayong awit nga daglahan, gulong ng palad. Dua sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.